kinsa tong nakabantay nga dunay kalahian ang pagtagad sa Ebanghelyo ni Mateo ug dinhi sa Ebanghelyo nga sinulat ni San Lucas. Tingali daghan sab tingali ang mga makapangutana. Ngano man nga ang sakang San Mateo Sermon on the Mount man, didto man siya misaka sa bungtod ug nagtudlo sa mga tao mahitungod niining mao karon nga atong nadungog nga pagbasa. Ang kang San Lucas ang gisulti nga didto siya sa patag. Murag dunay kalahian, no? Unsa man sayop ang ilang gisulti? Dili. Kining mga kalahian mao ni siya nga atong makit-an nga ang kang San Mateo mingon nga misaka sa bungtod tungod kay ang iyang pagsulat niini dunay theological nga panglantaw, theological perspective. Ug unsa man siyang theological perspective? Sama nga si Moises ug si Jesus daw gipupariha. Kay si Moises misaka didto sa Sinai, bukid sa Sinai, aron pagdawat sa balaod. Ug si Jesus misaka sa bungtod aron pagtudlo sa mga tao. Ug unsa man ang theological perspective dinhi nga makahinom gyud ni Jesus nga mianhi siya dili aron pagsupak ug pagguba sa balaod, hinunoa aron hinuon paghatag og husto nga pagbuhat ug pagtuman niini. I did not come to abolish the law, but to perfect the law. So ingon niini ang dagway ngano nga mingon si Mateo nga si Jesus misaka sa bungtod. So mao ni siya ang interpretation. Wala ni siya ingon nga ang iyang kalahian tungod kay sayop si Mateo o sayop ba si Lucas, dili. Mao ni ang panglantaw diha sa buot ipasabot ni Mateo. Ang kang San Lucas mao ni siya gitawag nato geographical nga version. Kining na kadto ko niining maong dapit nga the place of the Beatitudes, kanang nag-umbaw man di ay ni siya sa dagat, nag-umbaw ni siya sa lake, no? Unya ang hangin magpadung nga ri sa bungtod nga sa ato pa geographically ug ang practical nga panglantaw mao nga masayon ni Jesus nga adto siya magwali sa ubos kay ang iyang tingog mahatod ngadto sa mga tao nga tua sa bungtod. Parehas gud anang kana bang makakita tingali mo nga duna bitay kanang gym nga dunay mga kanang gisiminto nga mga lingkuranan
Mas ubos ba ni sila kaysa stage? Dili. Ang stage tuwa ra gyud sa ubos. Ug mao nga ang mga tao nga nagtan-aw makakita sa nagsulti o makadungog sila sa gisulti. Ingon ni ana siya ang buot ipadangat sab dinhi ni San Lucas. Apan kung ato na siyang lalisan ang theological ug ang geographical na versions, usi kaayo ang mensahe ni Jesus alang kanato karon. Naay atong makita dinhi sa Ebanghelyo ni San Lucas, 4 kabulahan ug 4 sab kaalaot. Ingon niini, ug kaha unahon nato pagtan-aw ang kining unang pagbasa nga sinulat ni Propeta Jeremias. Kung ato ni siyang nadungog og pag-ayo, kanang ato nga makita kung unsa man kaha ang buot ipadangat ni Jesus karon dinhi ning iyang gisulti nga bulahan alaot. Pulong pa dinhi sa sulat ni Jeremias, silutan ko ang tao nga mutalikod kanako ug musalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga nagtubo sa ugang yuta. Sa laing bahin, mupadayon ta. Apan, panalanginan ko ang tao nga musalig kanako. May sama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Nindot kayo no ang portrayal ba, ang hulagway nga gisulat ni Propeta Jeremias. Silutan ang tao nga mutalikod sa Ginoo ug musalig hinuon sa gahom sa mga tao. Apan panalanginan ang tao nga musalig sa Dios. Kung ato ni siyang dadon dayon diri sa Ebanghelyo, ato gyud dayong madungog ang Beatitudes. Naa ang bulahan. Wala gamita ang pulong lipay, paglipay. Unya, naasab ang tugbang niini. Kanang gitawag nila og reversal or irony. The here and there. The now and the future. Ingon niini. Nga sa ato pa atong nadungog, bulahan ang gigutom kay pagatagbawon sila. Bulahan ang gibugal-bugalan tungod ug alang kanako kay sila lipayon. Bulahan ang naghila karon kay kamo malipay. Ingon niini. Kana bang atong makita kung unsa ang karon ug unsa ang unya? Apan ato ni siyang pamalandungan nga dili tingali tungod kay gutom ka, nagmasulubon ka, gibugal-bugalan ka, ug uban pa
nga makabaton ka niining kalipay sa unya. Apan ang sukaranan niini mao nga bulahan ka kung misalig ka sa Dios. Kung nagpuyo ka, sumala sa kabubuton sa Dios, ug imong gipahaom ang imong kinabuhi sumala sa pagtulunan nga gitudlo sa Dios diha kanimo. Mao di ay ni siya nga dili lang kutob sa gigutom, dili lang kutob kay gibugal-bugalan, dili tungod kay nagmagulanon o nagbangutan. Apan naa di ay ni siya sumpay nga kinahanglan di ay nga ang atong pagkabulahan tungod kay atong gipahamutang ang atong kinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Atong gipahaom ang atong mga buhat sumala sa pagtulunan ni Jesucristo. Ug ang ikaduha, nga kana bitaw nga nakakita ta sa kabulahanan diha sa atong pagsalig sa Dios, nga diin ato na kana bang natagbaw ta diha sa atong pagpakigsuod tali sa Dios, nga sa ato pa di ay ang pagkabulahan is the right relationship with God. Ingon ani siya nga sa ato pa di ay daghan man kayong mga tao nga gigutom ug ilang gipasinginlan ang Dios kay nganong duna may kadaghang kadautan dinhi sa kalibutan. Tinuod ba nga may Dios? Tao nga mitalikod sa Dios. Nay mga tao nga nagbangutan tungod tingali sa mga kasakitan, tungod sa mga daghan kaing mga kalisdanan nga iya ka nga nasinati. Ug gani makadungog ta karon nga daghan kaing mga tao nga God does not exist because there is so much evil that is going on in our world. Apan kalahi di ay sa tao nga bisan sa iyang kahimtang nga kabus, gigutom, gibugal-bugalan, apan naa ang iyang dakong pagsalig, naa gisandig niya ang iyang kaugalingon diha sa Dios. Bulahan ang maong tao. Ug dinhi baya atong masusi karon ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kumusta man ang atong pagpakigsuod tali sa Dios? Naa ba ang atong pagtuo? Naa ba ang atong pagsalig? Natagbaw ba ta diha sa gugma sa Dios nga iyang gipadangat kanato? Ato bang nasinati ang way puas nga gugma o kaluoy sa Dios dinhi kanato? Nga milig-on, nagmalahutayon ang atong pakigsuod tali sa Dios. Nga kana bang di ta matarog diha sa atong pagsalig ngadto sa Dios? Tinuod naa ang atong pagkatawhanon, mag-uol ta, magbangutan ta kung doon naman kahay mga kanang kasikitan o kamatayon sa ato nga minahal sa kinabuhi. Apan dili unta ni siya makapatandog sa atong pagsalig ngadto sa Dios. Hinunua, mao hinuon ni mutultol kanato nga ang Dios
mao'y tag-iya kanatong tanan. Ingon ni ini. Ug unsa may gipasabot ni ining maong pagkaalaot. Alaot mo nga adunahan karon kay inyo nang nasinati ang katahom ni ining kalibutan. Alaot mo nga misalig mo ug misandig sa mga butang ni ining kalibutan. Alaot mo nga nisalig mo sa inyong kaugalingong katakos, inyong kaugalingong kinaadman, inyong kaugalingong kusog. Tungod ba ka sa inyong bahandi? Tungod ba ka sa inyong gahom na you depended so much on the things of this world? Alaot mo. Mauni ang buot ipadangat ni Jesus kanato karon. Nga kini maghatod nato diha sa tinuod nga pagpamalandong. Misubay bata? Mipuyo bata? Mituman bata? Sa kabubuton sa Dios ug sa iyang mga pagtulunan nga gitudlo kanato ni Jesucristo. Nindot tingaling ni ipangutanan nato sa atong kaugalingon. Ug karon mahimo sab kaha nga atong tutukan ang atong kaugalingon kay basin baya mahimo tang mapalibalabihon kay ngano man daw gitan-aw nato ang atong kaugalingon nga labaw kay sa uban. Munang naa ang ato dayon nga discrimination, ang atong pagdaog-daog sa atong isig katawo. Ngano man kay atong gitan-aw ang atong kaugalingon na mas labaw kaysa atong isig katawo. Hinunua naa di ay unta ang pagtulunan sa Dios nga naa unta di ay ang atong pagtinabangay nga kini kahang mga grasya nga gipahigayon sa Dios dinhi sa uban kanato. Unta makaantigo kini silang mga tawhana, mupaambit niini ug makaantigo sila nga makapangalagad sila sa ilang isig katawo. Ug kini maoy paagi sa pagpahaum sa ilang kinabuhi, sumala sa ilang tinuod nga pagpakigsuod tali sa Dios ug diha sa pagsalig nila nga ang Dios lamang maoy atong kasandigan. Ingon ani no ang maanindot kaayo nato nga pamalandungan. Duna bitay gisulti nga duna kunoy usa ka tawo nga nagtan-aw ni ining bulak ug sa iyang pagkakita nining matahom kay bulak iyang gikutlo gani giibot yun niyang punuan. Ngano man tungod kay nalingaw kay siya nining bulak. Ang katahom ni ini mao'y nag-agni niya sa pag-ibot ni ining maong punuan diin ang bulak naa for his own enjoyment. Apan sa pagpadayon niya glakaw, nalaya, namatay ang punuan ug nalaos ang bulak. Ug kini unta makapahinumdum sa tao nga kung atong isandig ang atong kaugalingon diha sa katahom nining kalibutan, mahanaw kining tanan. Apan diha say tao nga nakakita ni ining maong matang sa bulak ug nakahatag kini niya og tumang kalipay sa iyang pagsud-ong niini. Nga diin nakita niya ang katahom niini ug alang niya mauni ang katahom nga iya kahang matan-aw sa unahan. Ug niingon lang siya sa iyang pagkakita sa bulak, wow! Wow!
apan wa niya hilabti ang bulak ug mipadayon siyang lakaw. Ug naalagi giingon, do not stop to pick flowers, for flowers grow all along. Nga kanindo sa nagsunod nga makakita sab sa katahom ni ining maong kabulakan. Ingon ni ini ka ang dagway. Nini karong mga pulong ni Jesus. Bulahan ang tao nga kaha nakakita sa katahom ni ining kalibutan, apan ang tao natudluan nga mas matahom pa. Unya, kung musalig ta, musandig ta diha sa Dios. Ug dili unta matuis, dili unta masamparay ang atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Dili di ay sama sa tao nga tungod kay nagbalampuson ang iyang negosyo, daghan na kay siya og bahandi, nahimo na siyang gamhanan ug inila sa katilingban, misalig siya sa iyang kaugalingon. He thinks that he is the most powerful man in this world. Apan wala na niya makit-i hinoon na ang Dios mao'y nagbuhat kanato. Ug siya mao'y tag-iya niining tanan. Ug pagkaanugon sa tao nga iyang gisandig ang iyang kaugalingon nining mga butang sa kalibutan, nga kining tanan mahanaw lamang. Ug gani diha sa iyang pagbiya nining kalibutan, wala gyud say madala bisag usa. Pagkabulahan sa tao nga iyang gipuy-an ang mga maayong buhat, iyang gisandig ug iyang gisalig ang iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Ug pagkabulahan nga inigbiya ni ining kalibutan, siya makakaplag sa mas labaw pang katahom didto kung dawaton na siya sa gingharian sa langit. Apan pagkaalaot sa tao nga sa tibuok niyang kinabuhi, iyang gisandig ang iyang kaugalingon diha sa katahom ni ining kalibutan, and upon his death, luha lamang ang muaga sa iyang mata, kay ngano man tungod kay inig atubang niya sa Dios, wala gyud say madala nga mga maayong buhat. Nga sa ato pa di ay ang atong pagpakigsuod, ang atong pagsalig ngadto sa Dios, mao'y manindot kay natong dadon sa atong pag-atubang unya niya. Dili di ay ingon nga misalig ta diha sa katahom ni ining kalibutan, ang bahandi ug ang gahom ni ining kalibutan, nga inigatubang nato sa Dios, makakita di ay ta nga mas mabdihaanon di ay ang gingharian sa Dios. Mas gamhanan di ay inigatubang nato ngadto sa Dios pagka makaluluoy ug pagkaalaot sa tao. Nga sa tibuok niyang kinabuhi, wala siya makakita sa kahulugan sa pagka Diyos nun.